Kalabanan gid ang tao, kusog mo saad sa Ginoo, hilabi na kung anaa na sila sa panahon sa kalisod, sadya magampo sila sa Ginoo. So niini nga sambingay atong isigutan, ang sambingay may tungod sa Kristohanon nga kusog mo saad sa Ginoo. O sa dili pa ta maadto sa maong sambingay, ato sang introduce ang ato ang mga videos, mga live worship. So ando na tayo live Bible study, doon na po tayo live daily devotional, and ando na po tayo mga videos, mga pangutana nga sagad ipangutana sa mga Kristohanon karong panahona, o ando na po tayo mga videos about sa 7 last word, ilabi na kay padulong at padulong na ang Holy Week, and na po tayo mga sambingay. So doon na tayo mga sambingay nga itong na-upload, and daghan ba tayong mga sambingay nga coming pa. So every day or kada gabi ato na tayo ma-upload nga usa ka sambingay. So karon para mas masabtan nato kining maong sambingay, inani ang senaryo sa maong sambingay. Adunay duha ka mangingisda nga ang usa 15 years na siya wala nagyoy sinimbahan. Unya ang usa tigsimbahan man tuod, apan balipod ka dalo, balipod ka hakog. Ug samtang nanagat sila, niabot sa punto nga gikuso-kuso ang ilang bangka sa dako kayong unos sa balod. O sadyang nakulob ang ilang bangka, nakahuna-una sila nga mao siguro ni hinungdan tungod sa ilang pagpalayo sa Ginoo. Ang usa miingon, unya ang usa pud miingon nga siguro tungod siguro sa kung kahakog morning 9 anime. Okay? So moto nga nagampo silang duha, nagsugod sila ampo pakitabang sa Ginoo, nagsabot sila nga magpakitabang sila sa Ginoo. So miingon tong usa, while gaampo siya, miingon siya sa Ginoo nga, Lord, kung imo ming luwason ining mao nga unos, o maluwas kami, makauli kami, so akong isaad nimo nga sulod sa 15 ka tuig musimba na gyud ko nimo. So nisaad siya sulod sa 15 ka tuig daw musimba na gyud siya. Nya kining tawhana, kining klases Kristohanon, katuning nakaundang siya og 15 ka tuig. So but pasabot nga after sa 15 years na po niyang pagsimba, wa ta kabalog mo padayon ba or dili. Okay? So gibuyag sa siyang kauban, giingnan siya nga, uy, dili na mao imo ang ampo. Dili taron luwason ani si Ginoo. Tarungan na imo ampo. Isa kay ngano man. So niyo na usa nga, kay ngano magampo ka nga sulod sa 15 ka tuig mo simba ka og balik. Sa ato pa ni gahuman anang 15 ka tuig, naara day limit ang imong pagsimba. So moto nga niyon ang usa bi ikaw kunoy ampo. Ikaw day ampo. So moto nga niampo ang usa nga dalo, niyon siya nga, Lord, kung imo ming luwason ining mao nga calamity o ining unos, akong isaad kanimo nga sa among anniversary sa church, wala man gyud ko tighatagan, akong isaad nimo nga muhatag ko og mudunit kog isda ngayon kadak-a og buli. So nakadungog ang usa, miyon ang usa nga, uy, tarungan na imong ampo, naa ba day isda nga iyon kadako og buli? Niyon ang nisaad nga sagdi ra gud kay atong uwaton ang Ginoo. Okay, so dinhi lang takutob sa maong sambingay. Okay, so natay makutlo nining maong sambingay. Kasagaran sa mga tawo karon kung muagi na og mga kalisdanan, hilabi na mga Kristohanon, is kusog kay silang musaad sa Ginoo. Lord, kung ayuhon mo ako sa akong sakit, musimba na gyud ko nimo. Okay, sa ato pa og dili ayuhon, dili makahuna-una og simba, og nindot og lawas, walay paghuna-huna og simba. Okay, Lord, kung ihatag nimo ning butanga nga akong ipangandoy, musayo jud ko og dili na jud ko mo-absent sa pagsimba. So daghan kayo mga conditional nga pag-ampo. Kining pagpanaad nga ipaagig pag-ampo, marka unta nga dunay mga conditional nga classes pag-ampo. Pero niingon diri sa Ecclesiastes chapter 5 verse 4 to 5, no? Ecclesiastes chapter 4 verse 4 to 5, busa kun manaad ka sa Dios, tumana dayon kini, kay dili siya gustong binuang, busa buhata ang gisaad mong buhaton. Maayo pag dili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili mo tumanon. Okay? Kasagaran karos mga saad, no? Aduna gyoy pagkapakyas.
mas maayo pa lang daw matud pa diri, mas maayo pa laman og dili ka manaad kaysa magsaad nga dili nimo matuman. So mga gitag pasaylo sa mga panahon nga nagapanaad kita, ay no nga daghang panahon nga nakapanaad kita sa Ginoo, and after sa maong gihatag wala nato natuman ang ato ang gipanaad. Daghang mga Kristiyanon nga nagapanaad sila, mununit sila sa church, mununit sila sa anniversary, no? Pero pag abot sa mga wala nila damha nga mga sitwasyon is ang katong ilang isaad para sa church ilang nagamit, so wala nila natuman ang ilang gisaad. So muna nga niingon diri nga tumana dayon kini kay dili siya gustong binuang, busa buhata ang gisaad mong buhaton. Okay, sama sa duha ka mananagat, saad siya nga musimba na siya og balik 15 ka tuig, ang usapod muhalad po daw siya og isda ngayon kadako sa lubi o buli. So murag kayon ta nga ang ilang panaad ilan na lang yung gipadak-an, ilang yung gipadako ang maong panaad, pero usa ka pagpanguwat. So dunay panaad nga ang resulta is panguwat lang di ay dili tinuod. Muna nga ato ang katunan nga dili day pwede nga musaad sa Ginoo, unya dili ko nato matuman. Kung duna tay gisaad sa Ginoo, dapat ato gini ipakita nga makatuman kita niini. Ug mangayo tagtabang sa Ginoo nga makainumdum ta sa atong mga gipanaad sa unang panahon nga kung wala nato natuman tong mga saara. Okay? So now is the time nga ato mabakwi tong ato ang gipanaad pinaagi sa pagtuman yadto. Okay? So dili pa man ulahi ang tanan, do na pa tay chance nga ang atong mga kasaaran sa una nga napakyas nato diya sa tubangan sa Ginoo. Kung nagsaad ka sa una nga musimba jud ka, kung ihatag namong panalangin, then imo ka nang pagatumanon karon kung wa ka katuman yana. Kung nisaad ka sa una nga kung maayo ka sa imbalatian, mag-focus gud ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay? Magpagamit jud ka sa Ginoo, so imo kining pagabuhaton sa imo ang kinabuhi karon. Kay dili gusto ang Dios og binuang ang mga saad. Okay? So I know nga daghan pa tang mga saad nga gilitok sa tubangan sa Ginoo. Ikaw ra og ako ang nasayod niya na. Muna nga ato nang iampo sa Ginoo nga makatuman kita sa atong nabungat sa ato ang baba. Okay? Labi na daghan kayo tang malitok nga mga panaad, unya jutay lang kayo ang mabuhat niadto nato. Muna nga mas nindot ng buhat may pasultion kaysa sulti mo'y pabuhaton. Kasi kalabanan karong mga panahon na kusog kayong musulti apan dili gyud matuman. Okay? Naapoy mga Kristiyanon bisag dili sila kusog musaad, dili sila kusog nga manulti apan mao hinoy nagabuhat. Okay? So inana ang kuyaw na siya kay aduna may silot nga matagamtaman sa tawo nga nanaad unya dili matuman na tubangan sa Ginoo. Okay? So dinhilang takutob sa ato ang sambingay. Kung bago pa kanini nga channel, ayaw kalimot sa pag subscribe para ma-notify ka sa mga next na mga video nga mga sambingay. O natay mga sambingay diya sa ubos, no? Pakisusi lang doon natin mga videos diya. And pakisusi pud sa ato ang live Bible study and live daily devotional. Okay? So God bless. Glory to God.